terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-uuma sa Magsaysay, Davao del Sur. Gibunalan og tubo sa hubog nga suspect nga iyang kabikil kaniadto. Mati City, nag-angkat na og baboy kay nihit na ang supply tungod sa ESF. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka mag-uuma sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur, human puspusi og tubo ang ulo niini. Gawa sa pagpuspos, giduslak-duslak sa og tubo sa suspect ang iyang dughan. Ani ang report ni Jun Otero. Patay ang usa ka mag-uma human gibunalan o giduslak-duslak og tubo sa ulo ug dughan sa iyang silingan sa Puruksay sa Barangay Dalawinon, Magsaysay, Davao del Sur, pasado las 8 kagabi, Pebrero 20, 2022. Ang biktima gilang si Ruel Siasar, 34 anyos, dunay live-in partner, samtang ang suspect gilang si Jonel Intino Argente, 29 anyos. Ang duha magsilingan ra sa naisgutang lugar. Sumala pa ni Police Captain Harold Untalan, hepe sa kapulisan sa lungsod sa Magsaysay, hubog ang suspect nga misulong ngadto sa biktima. Based sa investigation na mo sir, ang biktima sir is hindi po nakainom. Ang suspect siya ang nakainom and ito niya mismo ang biktima. Dati pa may mga hidwaan na sila. Pagkaabot din sa residence sa biktima, so bigla na niya strike o solid na bakal sa ulo. Nawala agmalay ang biktima and then suddenly gidra sa hospital but dead on arrival. Human sa krimen, naglusa dayon og follow-up operation ang mga pulis. Hinungdan, nadakpan na suspect usa ka oras, human gihimo ang krimen. After sa crime sir, pangita pagin namo sir 1 hour actually. So nakita diyan mo ang suspect, so naresto namo sir, nadalag namo sa station. Gipasangat na ang kasong homicide ngadto sa suspect apan ang pamilya sa biktima desidido nga murder ang kasong ipasaka ngadto sa suspect. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nabati na sa Mati City ang shortage sa karning baboy tungod sa epekto sa African Swine Fever kon ASF. Ang shortage sa baboy gikumpirma mismo ni City Councilor Eric Rabat. Busa, gikinahanglan nilang mag-angkat aron matubag ang panginahanglanon sa mga konsumante. Niadtong Biyernes sa gabi, Pebrero 18, 2022, miabot sa Mati City ang inangkat nga 75 ka mga baboy o gidiretso sa slaughterhouse sa Sitio Sudlon, Barangay Central, nga gisugat sa mga opisyal sa syudad ug taga City Vet. Mihangyo si City Councilor Rabat sa mga retailer og karning baboy nga paubsan sab og 20 pesos ang presyo aron dili isab mungaab ang mga yanong taga Mati City. Sa monitoring sa LGU Mati, anaa sa 340 ngadto sa 360 pesos ang presyo sa karning baboy nga baligya sa palengke. Ang inangkat nga baboy nagikan pa sa usa ka farm sa Davao del Sur. Sumala ni Dr. Marites Linsag Erespe, ang City Veterinarian sa Mati, nga luwas gikan sa ASF ang inangkat nga baboy. Nagpahigayon og medical og relief operation ang LGU Nabunturan sa Davao de Oro sa mga naigo sa bagyong Odette sa Surigao City. Dala nila ang relief goods gikan sa mga empleyado sa gobyerno og sinakong bugas gikan sa liga ng mga barangay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Balik Surigao City ang LGU Nabunturan, kuyog ang mga kapitan, MHO ug Philippine Red Cross alang sa usa ka medical mission sa mga nalampurnas sa bagyong Odette sa milabayng tuig. Nang hatag sab og relief goods gikan sa LGU Employees Union, 56 kasako sa bugas gikan sa liga ng mga barangay ug 200,000 pesos nga kantidad sa cash aid nga giaprubahan sa Nabunturan Disaster Risk Reduction and Management Council niadtong Enero 10, 2022 ang gidala sa grupo sa Surigao City aron ipang-apod-apod. Sa Barangay Luna, Surigao City, gihimo ang medical mission nga usa sa mga heavily affected barangay. Nang hinaot ang lokal nga gobyerno sa Nabunturan nga luwas ug malampuson ang grupo sa ilang medical ug relief operations sa naiskutang lugar.
Mapasalamaton usab ang LGU na bunturan sa tanang nakigtambayayong kanila sa donation drive ug nakighiusa aron matabangan ang mga apektadong residente sa Surigao. Kahinumduman, usa ang lokal nga panggamahanan sa nabunturan Davao de Oro sa pinakaunang miadto sa Surigao human gilampurnas sa bagyong Odette ang dapit niadtong Disyembre 16, 2021 kung asa gidala sa MDRRMO ang mobile kitchen alang sa paghatag og hot meals sa mga apektadong residente tungod sa bagyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nangandam na karon ang mga volunteers sa grupong Masada sa Zamboanga del Norte sa pagbisita ni Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio. Anaa sa 700,000 ang rehistradong botante sa probinsya ug halos 50% niini mga supporter sub sa iyang amahan nga si Pangulong Rodrigo Duterte. Ani ang report ni Dina Diestro. Ikaduha ng presidential election karon nga niserbisyo pagka-volunteer ang residenteng si Romel Pango. Una siyang nag-volunteer niadtong 2016 sa paglansar ni Pangulong Duterte ug karon nibalik siya pagka-volunteer karong magpapili na sab ang anak sa Pangulo nga si Sara pagka-vice presidente. Sa panahon ni PRD, okay kayo ang yang pang padagan hinaot kani sila pud karong sumusunod mas mo padayon pa nila ang programa ni PRRD. Kaniadto pod volunteer po ko kaniadto kang PRRD. Antod karon nagvolunteer ko tungod sa akong nakita nga kaayuhan. Gitakdang mo bisita o magpahigayon sa Uniride si Vice Presidential Candidate Sara Duterte sa Zamboanga del Norte ning simana. Busa todo pangandam na ang mga volunteers. Atol sa pagbisita, inagurahan sab ni Mayor Sara ang gihimong volunteers headquarters sa Masada. Sumala ni Raymond Sagin, ang regional convener sa Rehiyon 9, sarang sa ilang mga volunteers na sab kaniadto. Apan daghan sab ang mga bagong nagparehistro aron sa pag-apil sa grupong Masada aron mapadayon ang mga nasugdang kabag-uhan ni Pangulong Duterte sa nasud. We are non-political. We invite volunteers. We invite those politicians who are not with the BBM Sara campaign. I believe in the BBM Sara ticket. That's why we have a lot of volunteers helping us. Just like the campaign in 2016 for PRRD, we started very low in our province. And through the help of the volunteers, we almost won in Zamboanga del Norte. Anaa sa kapin 700,000 ang mga rehistradong botante sa Zamboanga del Norte. Sa 25 ka mga munisipalidad ug 2 ka mga syudad sa Dipolog ug Dapitan, sumala ni Sagin, ang Dapitan pa lang ang nipadayag sa ilang klarong suporta sa BBM Sara Tandem. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. At tangi! Agila nga naay fracture sa bukog na rescue sa Lanao del Sur. O DPWH, gipalawman ang investigasyon nganong nahugmak ang ginatukod nga tulay sa Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Na-rescue sa usa ka residente sa Lanao del Sur ang usa ka Philippine Eagle nga gitambalan sa DNR personnel ay giturn over sa Philippine Eagle Foundation. Ang agila adunay bone fracture. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Na-turnover na sa Philippine Eagle Foundation sa Davao City ang usa ka Philippine Eagle human na rescue sa Community Entry Office Concenreo sa Lanao del Sur 2nd District ug Department of Environment and Natural Resources Region 9 sa Marugong, Lanao del Sur niadtong Pebrero 9. Unang gidala ang agila sa Concenreo alang sa first aid treatment ug gihatod sa Regional Wildlife Rescue Center sa Tukuran, Zamboanga del Sur alang sa dugang nga pagtambal una gitunol sa Philippine Eagle Foundation. Gihingandan og bangsa bae sa mga otoridad ang agila isip pagpasidungog sa mga babae sa bangsamuro ug sa paghandom sa mahinungdanon nga mga paningkamot ug sakripisyo sa mga inahan, asawa ug mga anak sa mujahidins kon freedom fighters sa katawhan sa bangsamuro. Ang agila nakaplagan sa usa ka concerned citizen sa Barangay Piangulogan sa Marugong, Lanao del Sur. Sumala sa inisyal nga obserbasyon sa DNR 9, si bangsa bae dunay wingspan nga 51 cm ug motimbang og 5 kilos. Sa iyang tuo nga pako, namatikdan sa grupo nga dunay bone fracture kun bali sa bukog ug nawala usab ang mga balahibo. Gipasabot ni Muhammad Ali Dimarin, ang Director of Biodiversity, Ecosystems, Research and Development Services kun BIRDS, ang kamahinungdanon sa pagkonserbar sa kasamtangang wildlife resources sa rehiyon. Gipasalamatan usab ni Dimarin ang DNR Region 9 Regional Executive Director nga si Dato Tungko Saikol sa ilang tabang ug paghatag og pasiunang pagtambal sa rescue nga agila. Iya usab gidayeg ang rescue team sa Concenreo 2B alang sa paspas nga pag-rescue ingon man ang pag-turnover niini. Mapasalamaton sab si Dimarin sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan ug sa Philippine Eagle Foundation sa ilang tabang. Gipahinumduman ni Vice Mayor Haron Maruhum ang publiko nga mo-report gilayon kung dunay makitang agila ingon man bisan unsang wildlife aron makatabang sa konserbasyon ug mga paningkamot sa gobyerno sa pagpanilipod niini. Ang Philippine Eagle iklasipikar nga critically endangered ubos sa International Union for Conservation of Nature Red List ug nagkagamay na usab ang ihap niini tungod sa deforestation, mining, population, pagpanguha ug exposure sa pesticides nga nakaapekto sa breeding niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Top 8 high-value target sa illegal nga droga o kauban niini nga babae ug top 10 HVT regional level ang nadakpan sa managlahing drug bypass operation sa Davao del Sur. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Niadtong Biyernes sa gabi, Pebrero 18, 2022, nadakpan sa Joint Bypass Operation sa Digo City PNP, Provincial Drug Enforcement Unit o PDEA Davao del Sur, ang mekaniko nga si Wiki Duyag Fuentes, 43 anyos, top 8 high-value target sa regional level sa illegal nga droga o kauban niini nga babae nga si Ana May Ugay nga parehong residente sa Puro Cruz, Barangay San Miguel sa Digo City. Nakuha gikan sa mga suspect ang usa ka sachet sa gituwang shabu nga mo'y bypass item, samtang lain pang usa ka sachet sa posisyon
niini usa ka libo nga kwarta nga mo'y gigamit isip mark money ug ang mga drug paraphernalia mo kantidad ngadto sa 14,100 ang nakuhang shabu sa mga sospek. Samtang nasikop usab sa mga pulis sa Padana Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit ug PRIA Davao del Sur ang 21 anyos nga si Ayanel Sabilio Celeres, top 10 high value target sa regional level nga residente sa Purok 1, Barangay Tulugan, Padana Davao del Sur. Nakuha sa posisyon sa sospek ang gibana-banaang 6,800 pesos sa gituang shabu. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Giimbestigahan na sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 kung unsa ang tinuod nga hinungdan sa pagkahugno sa ginatukod nga tulay sa Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City nga gipunduhan og hapit 100 million pesos. Tulo usab ang nasamdan sa pagkahugno sa tulay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Padayon ang ginahimong investigasyon sa Department of Public Works and Highways 11 aron masayran ang hinungdan sa pagkahugmak sa ginatukod nga tulay sa sitio Colafo, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City, pasado alas 8 sa buntag niadtong Biyernes, Pebrero 18. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, na ay sipyat ang kontraktor sa proyekto. Base sa atong initial findings, construction failure sa parte sa contractor ang hinungdan sa maong panghitabo. Ang maong tulay ang mag-connect sa Sitio Colafo sa Barangay Magsaysay sa Marilog District. Dugang ni Ortiz, sunod bulan na unta mahuman ang proyekto apan tungod sa insidente, lauman sa mga residente nga madilatar kini. Since this is an ongoing project, subject kini sa pag-reduce sa contractor at no cost to the government. Understandably, dunay mahitabong delay sa completion sa maong proyekto. Ang tulay ginakonstruct sa MCCPI Construction. Subay sa police report sa DCPO, usa ka Arvin Sokapen ang project engineer kung asa anaa sila sa proseso sa pagpuno sa salog sa tulay nga dunay bagong konkreto apan kalit kining nahugmak nga gikasamad sa tulo ka mga trabahante ang gipangtambalan na sa ospital. Gisugdan ang proyekto niadtong Disyembre 2020 nga gipunduhan og 93.7 million pesos nga gina-implement sa Davao City 2nd District Engineering Office nga gilauman untang mahuman sa Marso 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nahingpit na ang public transport terminal sa lungsod sa Hinatuan, Surigao del Sur dihang giturn-over kini sa kontraktor ngadto sa lokal nga gobyerno. Niadtong Biyernes, Pebrero 18, 2022, giturn-over ang proyekto nga gitambungan sa mga opisyal sa Hinatuan. Gikan sa LGU ang pundong gitukod sa bagong terminal nga tubag sa nagkahuot nga traffic sa poblasyon. Higayon usab kini aron mahatagan og oportunidad ang mga gagmay negosyante nga magnegosyo sa terminal. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!